Gipahigayon karong adlaw ang 11 panagtagbo sa bag-ong namugnang Davao City Local Peace Committee kun DCPs aron sugda na ang lokal nga hinabing pangkalinaw tali sa gobyerno ug sa New People's Army dinhi sa syudad. Ang meeting gipanguluhan mismo ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Inubanan nila DCPs Chair Retired Judge Ridgway Tangili ug mga committee members nga sila CSSDO Head Maria Luisa Bermudo, Attorney Eliza Lapina sa City Legal Office, Punong Barangay Joselito Arejas sa Barangay Malabog, Paquibato District, Davao Archbishop Romulo Valles ug tinambungan usab ni OPAP Chair Irene Santiago isip consultant. Karon gi-institutionalize naman nato ang committee. Ang gusto nato is kanang something that is very concrete coming from them na gusto sila istorya sa city government. So, initially, nasugdan naman to and then doon na tasking ang mga members kung sa ilang buhaton. So, doon na mo reach out. Gibutyag sa alkalde nga sugod karon hangtod sa ipahigayon nga DCP's meeting karong Nobyembre 17, paabuton sa komitiba ang mamahimong opisyal nga tubag sa tulo ka giilang mga NPA leaders dinhi sa Davao City, kalabot sa tanyag sa syudad. Kaganina during the meeting, there were 3 identified commanders for Davao City and then gitarget namo na silang tulo i-reach out and explore kung ganahan ba sila makigistorya. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man, Amy Genita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.